binati o minahal kong matalumnon. Karon di ay ang Semana Santa diri sa lungsod sa Matalom guys. Mao ni kahimtang og update sa ato ang gihimo nga pagsaulog sa Semana Santa diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, mao ni ilahang kuan diri. Dunay apple ning ilahang unya mahorot ra nis mga tao guys. Nighuman og prosesyon mao pa ni pang kuanos mga kon. Ya mao ni kahimtang diri sa ato ang simbahan diri sa lungsod sa Matalom guys. Mao ni mga okay, mao ni kahimtang og update diri sa atong lungsod. Mao ni dapit sa simbahan. Okay, mao ni guys ang kahimtang diri sa ato ang simbahan diri sa lungsod ang pagsaulog sa Semana Santa karong 2023 guys. Kung suruyon o unsay mga himo sa ato ang kuan guys, mao ni kuan ang pagkuan sa Ginoo guys. Okay, mga gatong simbahan na diha mga update. Okay, busing. Okay, mao ni kahimtang diri sa tuwang simbahan. Okay, mga itong mga amigo guys, mga bigatin guys. Okay, balikon ko ha. Karon ang pagsaulog sa Semana Santa diri sa lungsod sa Matalom unya. Mao ni ang update kung diin adunay paghimuon nga mga mao ni klaro guys. Okay, mao ni mga update diri sa lungsod sa Matalom. Okay, diha guys, mauhimo ang pasos o kanang paglupad sa anghel karong Domingo pohon. Okay.